Di siya ma-close. Then timbangan na to guys. O yan yung vlogger ay. What's up mga ituraan, mga Choy og Chay? Welcome back to my channel again. Are you doing well guys? Are you good? Well, guess what? Today is another vlog, another video from Hituraan Kulisao YouTube channel. Check my camera, okay? Medyo sad na gamay, medyo sad na gamay guys no, kay muli na jud mi. Pila na lang ganito ka days? 8 days to go! Puli ay na may pero walay tigum. LOL! Paita ni kasi tambay og unong kabuhan. Gamay ra kay tigum. May gani kinakatigum pa gamay. Pero guys, ay mo kabalaka kay after ani mangita tag trabaho na pud. Di ba kasi so after ani guys mo chill out sa gamay sa stress diri sa work nako sa Japan. Lag-lag sa ko gamay, ginagmay lang gud. So ana nga time guys, ubani gyapon ko ninyo ana kay mag-vlog gyapon ko ana. Unsa man akong kamera? Para man igugaw kayo. Or sa naong ni. So guys, since today wala tay buhaton guys, dili wala tay laag karon. Wala pa mi matagaan sa mga allowance. Pagkakaron guys, ubani ko ninyo guys kay magtimbang ko sa akong malita. Paki ko ganina sa akong malita kung gi-prepare daan. So mao ni siya akong malita. Duha ka luggage o usa ka hand carry. Kuan ning timbangon kung pasok ba ni sa mo ang flight allowance. Ang ticket na ko sa for Bohol no. Ako sa i-check kung okay ba? Check baggage allowance up to 4 pieces. Total of 40 kilos. So, kailangan nina ako malita dapat 19. Nasa mga 38 or 37. Carry, wala na siya ilabot ang carry. Dili na siya itimbangon. So, ang carry man na siya. So, ikaroon magdala na. Ang luggage, kailangan ako below 40 kilograms kay para di niya madala nga butang. Malabay na dito. Mahatag na ko sa tigtimbang dito sa airport. Sayang kayo, di ba? Mato ko sa baba. Ako ng timbangon tagsa-tagsa. Since mag-vlog man ko, magunit ko, di man ako madaog alsa nando kay bugat man na mag-vlog ko while carrying one baggage. Kaya bugat nga baggage akong unahon og timbang guys. Kay murag medyo bugat today. Tara, magtimbang tayo dito guys. Giri-giri siya guys ha. So okay guys, 19 siya guys, 19 kilograms. So I think pwede na siya guys. Pero mag-giri-giri na siya sa 20 kilograms. Kasi mausap pa niyang timbangan yung timbang dito. Babawon niya ilang buwan. Timbangan sa naiya sa airport. Uy, masig kuhaan ko ni gamay guys, kay bugat ra kayo. Hoy, nag-chat ako. Panoorin mo na yung FWD. Meron Bagong viral? dalawang episode. Hindi pa, ano? Ay, Hindi na bumalik ng ano? Fear of Walking Dead? Si Ramon Morgan, nagpakahasa dun sa ano? Sinuro na ko rin, hindi pa rin nabalik. Basig ma-hold niya ako sa airport. So, sige, tanalan ako kung ano sa'yo pwedeng mabuhat na ko ni. Toy! Pahiram ng ano, kilogram. Ay, yung ano. Buti na lang, may pang kilo si Tadi. Tapos, hiramin ko lang guys. Di na ako bababa guys. Tapos ka na sa'yo? Ano, ilang kilo sa'yo? 21? So guys, na-dire yung timbangan. So, yun man ako. Ako mas banong timbang kaya para kitang katag ilong pang vlog sa karon is all about my preparation
for leaving Japan. Kita ako dira. Murag di ba? Yo, kung gamit ani. Mo maguba. So money guys, ang kilogram 19.47 kilogram 0.47 grams ata ni. Igor gyud sakto gyud ni. 19 jud siya guys, 19.36. Okay na siya. Pasada na siya sa migration. Checking sa airport guys. Okay, so next kini sa baggage nako. Gaano kay guys? 17 siya guys, 17 kilogram. Kuha kog item sa Pikas, akong ibalhin diri sa Pikas kay para ma-manage na ko. Magbalhin kog items guys sa Pikas, pwede na siya labya. Pwede na siya butang dira. So ang password sa akong malita guys is di lang ko magsaba kay kawat pa lang. Tingnan sa nila kog alsa guys kung kuan ba gyud siya. So 19 gihapon siya guys, wala inausab. So ngita ko tag item diri lain. Kini ato na ibalhin kay bugat na siya. Nani? So 1 kilogram siya guys na. So kini dai mo bugat. Next baggage kini. Ito ni pangitag paagi guys. Kung saan ni ako pagpasulod ani kay murag gahuot na. Pero di na to pugson guys ka magdugo. Hey! Stricto ang airport guys no. Pag mulapas bayaran jud nimo per jud kadaan. Andam jud nimo daan. Kuan dapat kabalo ka sa timbang sa imong luggage. Patay di ma kuan guys oh. Patras ni. Di siya ma-close. Then timbangan na to guys. Oh yan yung vlogger ay. 18. Woo! So 18 siya guys. Approve. Okay kay siya guys. So atong ibalik og kuan kay kadahaon na to og timbang para sure jud kay ta. Okay, so 18 ito guys. So wala problema. Woo! Success! 7 kilogram naman ang hand carry. So, 4 kilogram naman siya guys. 4 kilogram na siya. Kabuang tinuod ni. 4 kilogram na ka. Nga, wag pa ganun akong butang ako magamit. Still ang dulor. Muro to kong buhat karon. Muro ninyo ang nakita karon sa akong video, no? So, that's it for me guys. And I hope you guys enjoyed this video. And, well, please don't forget to like, comment, share, and subscribe to Historanko sa YouTube channel. 8 days to go! Peace out!